of 2018. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, iniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon. Silbert Dunduyano Senior alias Beridas. Sa gihapon ang atong makauban karon diri sa istasyon ang naagyod no mga amigo nato sa technical side si kasamang Danny Lord ug usab si kasamang Tax Ilumba. Sa gihapon moingon ako maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, pizza 6, no? No, I'm sorry. Pizza 10 sa bulan sa Hunyo, tuig 2018. Okay, diretso rin ta kay hamubura ang oras no sa atong tulumanon. Ang atong dinuhoang Katoliko sa kanunay, madungog na to sa radyo, makita na to sa mga telebisyon, kung maghisgot og tinuhuan. Ang atong dinuhoang Katoliko naputos, napuno sa mga pagsaway, mga pangatake, kaya lagi ko no wala magsubay sa mga pagtulunan sa Dios o gisupak ka ng nahisulat sa mga pagtulunan nga mabasa nato sa balaang kasulatan. Atong pahinumdom nga dili ikatingala nga mismo ang founder niining tinuhuan no ang atong Ginoong Jesucristo kung baliklantaw nato ang gospel no. Si Kristo kapila giakusahan nga naglapas sa balaod. Kung duna siya ay paghatag og hustong kahulugan, unsa ang balaod sa mapananglit sa adlaw ng ipapahulay, giisip ni mga Hudeo nga paglapas. Siya mo'y akusahan nga galapas kuno sa adlaw ng ipapahulay. O nganlan pagani siya og inibang ngan nga dili mayo ilitok. No? Ako nag-awhag kaninyo sa pagbasa gayud sa Biblia, no? Dili lang kay kanang igor ata maminaw, no? Kay na may daghang pasidaan diri sa Biblia, si Pablo na ay mga tudling diri sa Biblia nag-ingon siya pagbantay mo. Kay daghang manungha nga daangan ni Kristo. Pero pagpasala agri ay ang ilang gihimo. Malisod sa atong panahon karon kung kita mismo dili gyud magtuki no. Kay samtang gaistorya gani karon diri naa may pipila ka mga dalunggan ron nga oy tuwa na pud na siya. Maigo ra man na siya nang iyang gipanglitok. Si Kristo atong hinumduman daan nga giakusahan nga naglapas sa adlaw igpapahulay. Di ba? Kadtong giisip sa mga Hudeo nga kabag-uhan nga gi-introduce ni Kristo. Paghatag og hustong kahulugan unsa nang pagsunod sa adlaw igpapahulay. Daghan o pipila ka mga Hudyo ang ako naglaom lang misinterpretation lang unta bawa tuyo ba. Kana bang honest mistake ba ang ilang pagsaway sa Ginoo. Kaya kung tinuyuan gyud ang ilang pagsaway, no? Nga hibalo silang saktor ang Ginoo niya ila lang yung sungion, supak-supakon, murag delikado gyud na no sa conscience ba, no? Sa maayong pangisip lang. Sigurado gyud ang dili gyud nato maangkon ang presensya sa Dios kung tuyoon yun nato ang sayop ba. Pero kung wa nato tuyo kana bang honest mistake lang. Nagasiguro ko nga madaata atong pag-ampo sa Ginoo nga nag-ingon siya katong nagbitay siya sa krus. Amahan pa sa iluwa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Posibleng dunay maluwas tungod kay wa kay balo unsa gyud ang kamaturan, unsa gyud ang tinuod. Pero kung kahibalo na ka nya imo yung tuyoon supak-supak, delikado. Now, ang atong Ginoo diri sa bagong kasabutan, bantayan lang yun nato nga ang kumun kaayo nga dagway gyud
kung akusahan siya nga galapas sa balaod tungod sa iyang gi-introduce pananglit sa mga kabag-uhan sa panglantaw sa adlong igpapahulay. No? Timani ha? Sa mga kabag-uhan nga iyang gipakita. Unsaon pagsimba, unsaon pagbantay kanang adlong igpapahulay. No? Mo focus sa taaning adlong igpapahulay ha? Kay ang atong tinuhoang Katoliko, gibiyaan, tungod lagi kay kining igpapahulay giusog gilapas sa mga obispo kay gibalhin ngadto sa Domingo. Paglapas kuno na sa adlong igpapahulay. Now ako nagbasa man ko sa Biblia, pero I tell you mga tinahod nga tipaminaw. Sa ako kong history sa akong pagtuo, sa ako nang giingon ni adto pa. Ang akong experience, no, sa tinuod lang, hapit yun ko mabalhin og laing religion. No? Akong balikon alang sa mga wala pa kahibalo. Hapit ko mo appeal o magpamiyembro anang INC 1914 o Iglesia ni Cristo. Kaya naman ko'y amigo nga miyembro diha nga gisulayan pud unta ko niya og dala. Nga ma-appeal po ko magkauban niya. Pero wala ko madayon. Kay to cut the story short, nakita na ko nga dili din na maugyod. Although gigamit ang ngalan ni Kristo, no? Dayon wala ko madayon sa INC o Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo kay mas nabilib, mas nituo ko atong lain pong religion nga ako pong nabasa, no, pinagis mga correspondence, no? Laing religion nga nakaingon ko, uy, mo ni sakto. Nya niadtong higayon na nga bugnaw na ko sa Katoliko. No, para nako nga ang Katoliko dili gyud tinuod. Nasupak gyud sa mga panudlo sa Biblia. To cut the story short, pod hapit ko miyembro pod ni anang Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong mga 1930s dito sa Amerika. Kay naka-subscribe man ko anang ilang correspondence course. Bible yun, correspondence course, no? Nahuman ako ng 32 lessons. Mga ito yung mga exam through correspondence nga dili ingon panghambog na lang. Bahala na kung saan ninyo pagsabot. Ngayon ako kay ko grado. Pwede na gurun ta ko mo kuha na to? Mo eskwela po siguro sa pagka-ministro nila. Kanang hapit ko ma-join, maka-appeal yun anak po. Tinuhoan na. Unya, ang adlaw biya sa pagsimba, kanabing Sabado. Na-convince ko mo nang nasuhito ko anang mga argumento sa Sabado o Saturday, Jewish Sabbath. Nasuhito ko unsay mga bersikulong gigamit, nga nung kana Sabado, Saturday. Gani katong Sabadistaha o nagbantay sa adlong Saturday, ang kalainan lang sa Seventh Day Adventist karon kanang founded by Ellen White, ang kalainan lang kay katong kang Herbert Armstrong na ay mga pista. Ang ilang argumento nganong na ay mga pista gihapon, katong karaan nga pista, tungod kay si Kristo nagbantay og pista. Kung ato galing kuanon, himay-himayon ning Biblia, kung awaton jud tanan gibuhat ni Kristo, katong diri siya, mas daghang natuman tong kang Herbert Armstrong. Kay si Kristo, tig-apilog pista, yan na sila pista. Kining kang Herbert, kining Seventh-day Adventist ni Ellen White, wa may pista. Kay ilamang gawion tong sa Kolosas, nga ato pong gigamit, nga katong mga kasaulugan gud sa daan gitapos ni Kristo sa krus. So mao na nga wa nay pista nga katong karaan. Pero nganong naapatay pista karon, pero lahi na. Bag-o na ni ato mga pista, no? Dili ni katong gipaundang. Kining mga bag-ong pista na to, nganong naatay mga bag-ong pista. Kay si San Pablo naghisgot sa 2 Corinto 5:8 o 1 Corinto 5:8 ba na nga nagapoy kasaulugan. Pero sa bag-o na nga panglantaw. Nga nakasintro sa gigamit pagaling example ana ang message atong the Feast of the Unleavened Bread. Di ba?
the Feast of the Unleavened Bread. Gisgutan ni Paul ang Feast of the Unleavened Bread sa 2 Kings 5:8 pa na kung ako masayap o not 2 Kings, 1 Corinthians or 1 Corinthians or 2 Corinthians chapter 5 verse 8. Sa ulugon ta ang bag-ong kasaulugan o banghubad gali piyesta sa bag-o nga gihisgutan niya ang Feast gali of the Unleavened Bread, pero sa Christian pangalantaw ana ang kabalaan mo'y gisintro. Dili gitong pistas karaan kay katong karaan nilisdan lang gito kay gitapos ni Kristo sa krus. Pero ingon si Paul nga kanang kasaulugan nga nagpunting sa kaputli, kanang iwas mo evade mo kanang mo palayo gyud sa pagbuhat og sala. Mao man gyud to actually ang mensahe anang Feast of the Unleavened Bread. Kanang kung magpista sila, ipakita nila nga dili mo gamit og igpapatubo kay kanang igpapatubo nagsimbolo sa sala. So niadto na sila ipista ana Feast of the Unleavened Bread nga mo likay sila anang kanang pagkaon butangan og igpapatubo kay ang igpapatubo kuno nagsimbolo sa sala. Di ba? So simbolo lang So, pero sa Christian nga panglantaw kay gitapos man tong mga kasaulugan sa daan, na gitagna pagali sa Oseas, pila ka bersikulo. Dayon, pero naghisgot gihapon kasaulugan, pero ang gipunting gud ni Pablo kanang sa kaputli. Sa kanang mulikay og sala. Now, ang panglantaw nga Kristiyanos nga Katoliko kay undangon naman tong daan, pulihan lang nato og bag-o. Nga mao gihapon giingon ni Pablo kanang iyang giingon diya sa 2 Corinthians 5:8 or 1 Corinthians 5:8 po na malangan ako kung ako pang pakliyaw ng Biblia, no? Nag-ingon siya nga magsentro gyud sa kaputli. So mao na nga ang Katoliko karon nga gituhuan nato nga mao gi original nga tukod ni Kristo. Ang mga pista po nga gipanghimo po nagsentro gyud sa kaputli nga naman. Di ba ang mga pista ron sa Katoliko pagkadaghana kayo, nagsintro sa kinabuhi sa mga santos? Masama ang pista na to ni San Vicente tuig-tuig Mamayo. Nganong gipistahan man na to si San Vicente? Kay atong gihandom ang iyang bayanihong buhat isip Kristohanon. Sa iyang kabalaan. Sa iyang diwa nga gusto siya maglikay og buhat og sala, mo to'y nakapasantos niya. Nagabalaan. So ato nang gisaulog. Mao na. So di ta kabasag. Miingon ta nga mga apostol babiritas nagsaulog og pista ni San Vicente. Wala. Kay parehas na ang pag-ingon nga ang mga apostoles ba naa na by radio station sa una? Magsangyaw ba sila pinagi sa radyo? Wala Wapay radyo po naon sa mga apostoles. Naay pag-develop. Naamang yung mga argumento gud nga maingon nga dili ta magpista ni San Vicente kay ang mga apostol wala pagahimo ana. Di ta magrosaryo kay ang mga apostoles wala pagahimo ana. Dili tanang development. Dili tanang mga kabag-uhan supak sa Biblia. Timan ana nato kay ang simbahan ni Kristo galambo. Pero sa anang history sa katawhan sa Dios, dili nato parihason ang daan og bag-o. Di ba? Sa bag-o na mga kausaban. Nya kanang mga kausaban balido na because of the authority of the church to make changes. Provided dili lapason ng moral law, divine law sa Dios. Anang napulo sugo. Di ba? So, kanang mga pista nga bag-ong gihimo sa simbahan Katoliko, dili man na supak sa moral law, divine law. Nabagoy sugo dia nga nag-ingon nga ayaw mo pagpista pahinungod ni San Vicente. Nabagoy divine law na ayaw mo pagpista pahinungod ni San Antonio. O kinsa po na mga santusa. Naabay divine law nga ga-prohibit na to ana. No? Pero naay mga bersikulo nga gigamit sa uwang religion sama ng 1 Corinto 4:6 nga dili magpakapin sa og butang nga kapins na hisulat. Very dangerous kung maligaw tas pag-interpret ana no kung literalo na to na no. Dili biyatan ang teksto sa Biblia, literalo na to pagsabot. Ano man?
Kay kanang 1 Corinto 4:6, kung ato ginang literalon nga kung wala sa Biblia kapin na. Now, si Pablo ni unay og supak sa iyang gisulat kay pag-ingon niya nga ayaw pagkapin og unsay what is written na. Di man niya nasuhat niya ng 1 Corinto 4 mga 57 AD. Oh. Ug unsa may nasulat na sa pagsulat niya sa 1 Corinto 4. Ang nasulat pag yung klaro katong Old Testament. Na kung literalo na to, dili kuno dugangan tong nahisulat sa Old Testament. Kay during pagsulat ni Pablo ana, wala pa written compilation sa New Testament. Wa pa gali ni nasuwat ni John ang Book of Revelation. So kung literalo na to pagsabot, nasayo po si Pablo kay nisulat man siya 2 Corinthians. Di ba? Si Juan gasulat ang Book of Revelation mga 90 to 100 AD. O sayo po si Juan. Kay ang nasulat na what is written na panahon sa pagsulti ni Paul anang 1 Corinthians 4:6 kato pa mang Old Testament. Di ba? Unya, musango pag yun na nga kung muingong ka nga tanang yung buhaton sa mga Kristiyanos kinahanglan na sulat sa Biblia, musango na sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Mateo 18:18 katong niingon siya, ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot. Tingali mo, ingon mo, ang gitagaan anang gahuma biritas ang mga apostolis raman kay sila may direktamintang giingnan ana. Correct. Pero ang ilang authority mapasa sa ilang mga successor. Kay ang katungdanan mapasa man sa mga sumusunod parehas anang katungdanan sa presidente. Kung mawala na ang present president, ang iyang authority mapasa sa next president. Nasa buhat 1:20, ang katungdanan kuno mabakante kinahanglan dunay mo lingkod, dunay mo puli. Na sa history, kinsa man ang mga tawhana ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, di ba mga obispong Katoliko? Sunaan nila ng authority kanang giingon ni Kristo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Sample ko ninyo ha og wala gibuhat sa mga apostoles. Awahira gibuhat ang mga obispo ray gabuhat nga gisunod pod sa mga dili Katoliko. Nga maigo sila anang argumento nila basta wala sa Biblia ayaw di nato awaton kay pas anang rosaryo. Wa pa man rosaryo ang mga apostol. Kanang pagsaulog sa pista ni San Vicente, San Antonio, wala pa man mga apostol tinuod. Pero dili tanang awahin nga gihimo, wala gibuhat panahon sa mga apostol, supak sa gitudlo sa Biblia dili. Panangli, tagaan na muna akong example nga gibuhat sa mga obispo nga wala buhata sa mga apostol nga gituhuan sa mga dili Katoliko. Sample. Kanus aman gideklara nga ang bag-ong tugon 27 ra ka libro. Kanus sa Council of Jerusalem, unang council sa mga apostol, unang mga Kristiyanos, gahukom ba sila pila kabasahon ang bag-ong kasabutan? I-prove ko no sa Biblia, kanang mga Bible alone, sola scriptura nga mga teachers. Unsang bersikuloha sa Biblia, nga ang mga apostol nag-council, nagtigom, then ilang gihukman, gideklara, pila kabasahon ang bag-ong tugon. Di lang sa atang mag-iskot itong daan, kay medyo controversial itong daang tugon. Kay ato sa Katoliko, si 23, ila, raman, at ang kung ihapon gud tanan, si 23, ang ila 66 raman, di ba? Di siya tamo isgot anak. Kaning bag-ong tugon lang siya. Kanus gideklara nga ang libro nga linamdagan sa Dios sa bag-ong tugon kuan lang 27 lang ka libro. Kay kini atong Biblia ron ihapon nato ning libro sa bag-ong tugon 27 man. Pero panahon biya sa mga apostol o panahon sa Kristyanismo unang siglo ikaduha bisan tama na sa ikatulo daghan biyang sinulat ang mga Kristiyanos. Dili biya kay 27 lang. Unsa may gihimo sa mga obispo tungod sa authority nila kanang binding and loosing ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Now, niadtong 393 AD Council of Hippo gideklara sa konsilyong Katoliko wa pay Protestante, wa pay Iglesia ni Cristo Manalo atong 393 AD. Katoliko na
393 AD sa Council of Hippo gideklara nga ang bag-ong tugon aduna lamay 27 ka libro. Pero katubi ang Council of Hippo ha, dili biya kay ang New Testament ra gideklara ato gi-appeal pod ang Old Testament. Pero mo-focus lang ko sa New Testament. Gideklara sa Council of Hippo 393 AD nga ang bag-ong tugon 27 ra ka libro. Then gidasunan pod sa konsilyo sa Cartago niadtong 397 AD nga ang New Testament aduna lamay 27 ka libro. Oh. Katoliko ang nagdeklara ana, mga obispo. Unya gisunod pod sa mga dili Katoliko ngano man. Kay bisag pangutan-on ninyo ang Adventist, Protestante, sila tanan gatuo sa anang gatuos Biblia. Nituo sila nga ang New Testament 27 ra ka libro. Kinsa may gideklara na mga obispong Katoliko, gideklara ba na panahon sa mga apostol? Wala, bisan pagayuhugbasan ng buhat 15. Kanang unang konsilyo sa mga apostol, di ba wag yung kay mabasa dihag bisag usa ka verse lang nga ang mga apostol nagdeklara nga 27 ra ka libro ang bag-ong tugon. Okay. So, bisan ang mga iglesia ni Cristo, born again, sa pagkadaghan nila, Protestante, nga gatuo nga 27 ra ka libro ang bag-ong tugon, no? Ilang gituhuan na konsilyo nga Katoliko, ilang gituhuan na kay ang mga apostoles, si Pablo, si Cristo, si Mateo, si kinsa pa na dihang mga tao diri sa bag-ong tugon, wala pa sa ilang panahon gakanonay sila pila ka libro ang bag-ong tugon. Si Kristo ang mag-ingon nga, oy, 27 ka libro ra ha ang New Testament. Wala. Kinsa may gadeklaraan na mga obispong Katoliko pinaagig mga konsilyo. Nganong nituo man sila. Pero katura pod laging gusto nila mo ilang tuhuan, pero musupak silang doktrina di sila mo to para sa tong Council of Florence nga gi-abrogate ng disciplinary law nga pagbawal anang pagkaog dugo. Okay, disciplinary law man na. Disciplinary laws can be changed by the authority of the church, binding and loosing. Ang yung i-delay resulta, i-delay sa langit, yung itugot-itugot. Oh. Kaya sa Council of Jerusalem, we agree nga, dili pa na sa mga apostol ng pagkaog dugo. Pero that is a Jewish practice. That is not a Christian practice. Jesus Christ, wala magtudlo nga, bawal gihapon ng pagkaon og dugo sa bagong tugon. In fact, galing yung pagkaon niyang dugo. Nasa Juan 6, kinsa itong mainom sa akong dugo, mukaon sa kong lawas, kabaton, kinabuhing dayon. Di taka sulod siging hiran sa langit, di taka inom, di taka kaon siyang dugo. Di ba? Dakong debate pod kung mudawat og objection ana, no? Di ba? Na sila yung mga objection po ana. Pero never Christ nga gatudlo og di gyapon ipagkaon na. Now, sa mga council good nga una, kasama itong Council of Jerusalem, dili tanang mga Jewish practice ilang giundang. Kanang gibawal yun ang dugo. Pero ang ilagong authority, mapasa sa ilang mga successor, mga obispo. Nakita man sa Council of Florence nga ang pagdili sa pagkaon og dugo, disciplinary na, can be abrogated by the authority of the church. Pero ni Kristo, ang iyang authority nga binding and loosing, pwede siya mo introduce og mga kabag-uhuan. Dili na isipon nga paglapas sa balaod. Di ba? Kana lang silot sa adlaw ipapahulay nga death penalty. Kristo, iyan namang giundang sa bagong tugon. Kanang mananapaw, silutan gyapon death penalty, batuon na unta nila, si Kristo hingsupak manana. So, kung ang authority na may mag-usob-usob, dili yun na isipon natong paglapas sa balaod, pagtuman pagali na sa balaod. Di ba? Gikan sa Book of Genesis, taman sa Book of Revelation, di gyutang kabasa sulod sa Biblia nga violation of the law ng pagbalhin sa solemnity of the Sabbath gikan sa 7th day of the week sa unang adlaw semana, ang new 7th day. Kanang gisgutan sa Catechism 1166, new 7th day, ang unang adlaw semana man, Lord's Day, wa ako'y panahon to explain. Now, kining usa ka minutong nahibilin, mohangyo ko ninyo to read. Kamo nila'y basa diya sa inyong balay. Basahin ninyo ng Colosas 2, versikulo 14 hangtod 17. Mo ni paborito na kong mga bersikulo sa Biblia kung mo debate ko og mga Seventh-day Adventist. Colosas 2, 14, 15 hangtod 17. Sabtan ninyo na pag-ayo kung mahimo na amoy mga komentary.
Kay nga naman, nganong paborito na ko ni, kay mao ni gigamit pud sa mga early fathers sa pakigdebate atong mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity. Katugong mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity, parehas sila anang Seventh-day Adventist. I-appeal gyud tong karaan. Oh. Mo ni gamito nila nga teksto nga kanang Jewish Sabbath, that is landong shadow mo nang ilisdan. Panahon nila ni Kristo wala pa na diretso automatic mailisdan kay naa pa may mga Jewish practice nga ilang practice para nang mosulod sila matag Sabado sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Ang ilang tumong para makabig to mga Kristiyanos. Pero wala gid sila magtudlo nga ipadayon ng Sabado. Kay subject to change na kanang 7th day of the week. Nawa na ko'y panahon to explain that. No? Napagali diri history gusto na akong basahon. Ako nang giandam. Makita man sa video ron nga galantaw kung naay galantaw sa YouTube. Wa pagay nako mabasa. Background pa to akong gihatag ninyo. Okay. So, sunod Domingo po nato ning ipadayon o maybe basig may hisugutan po nako ni sa programa sa CFD no nga moapil ta karong alas 8 sa gabi at tangi po ninyo no. Basin po maka-apil ta sa sangka pod karong alauna. No? So medyo nahanging no. Kini galing giingon po diri ni Luke sa Buhat 3:39, importante po ni kanin dili ta matarungon no ang Christianity, mga Christians dili matarungon sa Old Covenant no. Ingon diri could not be justified by the law of Moses. So mo na nga kita i-justify ta mga Kristiyano sa law ni Jesus Christ. Si Jesus Christ wala magtudlo nga bawal na ibalhin gikan sa 7th day of the week to unang adlaw semana. So that is a man-made teaching kanang moingon nga dili pwede ibalhin. Authority of the church mo na nag-validate nga ang pag-change to Sunday valid na. Wa tay mabasa sa Biblia nga violation na. Wa naman ko igong panahon hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. There's a new whisper in town. Bagong Whisper Cottony Soft na ay curvilicious cushion nga kayang makigdungan sa imong kadaliho kontra sa nianging whisper.